Hi guys, good morning guys. Welcome sa among channel guys. May buntag dia sa tanan ni Mamo. Nakabakli si Ma'am. Nagandam din sa among nagluto din sa among pangpamahaw guys. Tara guys oh. Walang puso sa saging guys. May pay saging na puso. Ang tao walang puso. Tulad niyang naka-black, walang puso. Uy, wak pa ko'y puso, di ka na higugmaan. Walang puso. Wak pa ko'y puso, di dyan nakatilaw sa paghigugma. Naulian na ko guys, maligo na ko ron. Wala ko minog tambal gabi eh. O di ba? Laba lang ang pangpawala sa ako rang gilaba. Paningot kog mayo nawala lang yung sipon ng gubo. Kana walang puso yan oh. Buti pa ang saging may puso, ang tao walang puso. Tulad nito may puso ng saging. Puso yan guys oh. Ibula-bula. Kanya mong siya may cook ron kay wala pan mo niya pa mo ugma pa mo ko ako'y mag-cook. Kay nakuan pa man, gisipon pa magyobo, pero naulian na, maligo na ko ron. Kahapon ako kaligo. Kumusta ang pag-cook, ma'am? Napay kamunggay ra po lutuon mo para kay mama. Ano may saging guys na nagkuha guys, murag bukto ng bata. Neneng, tundan ba yan nangliki na oh. Pinalit ni mama tag 5 ang usa guys. Ano yung saging? Nay puso, napay saging. Ang nagluto, walang puso. Oy, may puso ba dyan? Nanay naluto guys, oh. Patilaw ko no. Tilawi. Tilawi. Walang puso, nagluto niyan. Oh. Itong tilawan ko rin. Adyan dyan ko yung nagway puso, kaya bako ka dyan mawadag puso, magmahay dyan ka. Gimik ba? Maginiling. Lami? Samot na nagluto, lami kayo? Na? Kana nagluto, lami kayo. Lami kasi. Gusto magluto na samahan ng pagmamahal. Sa? Aray. May pagmamahal o walang pagmamahal. Tingog day. Tama ang loob. Hi guys, masubuntang nitong tanan guys, narapod mi sa mga kusina ng kaliwaros. Sa katawa na ng kaliwaros. Siyempre naulian na magsaba-saba na puta. Nawala namang labat sa o. Ang atong buhaton karon magpalabad na pud sa o. Baka din yung pakpakan isang kamas. Lami ang puso be. Lami mo kasi ng puso. Ano sa ba naging way lami ang puso? Lami kini butangan ug katungkuan be. Samot na puso nga sobrang nagmamahal. Sobra ko nagmamahal. Kasi nagmahal. Way lami ang puso, way pagmamahal. Ikaw ray ngon. May mahal mawala basta puso. Sarap yan. Dan. Magpautakwan guys, singkamas daot medyo pinalit mo singkamas uy. Kahit minikag singkamas ka nang way samad. Oh. Hubaga oy. Ano sa'yo bag? Ano ba sila ng bag? Hubaga oy, imuha ba na tanan? Di ba na hinulman? Ang sira ulo. Hindi ba nila na yung mong simulon? Hubaga saging. Saging mo na, hubag kay saging. Hubaga bay. Imuha na tanan day. Nulman. Diba? Hubaga ang inday. Kontag saging bay para iano ng plima guys. Sana to saging. Oh, saging lang malakas. Kadako sa saging, ninday. Hubag ang inday bay. Subang di ko pa ang sira ulo. Mantag saging guys. Sige, tag-ubog na ni singkamas kay.
Daghanig betisyo sa tuang kuan. Lawas. Mo din makahubag kasi nung kakao na. Muna Kasi makahubag. bag. Kasi bag. Ha? Kasi bag. Aw. Ay nagsaba kay ay din lang kumusaba kay nakabaw niya ka. PC kay kada. Urot na lang saging. Anod niya akong klima kay kawag saging ba? Nagagi sa saging madala. Basta saging labing na luto na. Special ang masudan guys, special puro saging na tundan, puso sa saging. May mag-iwan ni sa tamas be para mahumana ni. Ano guys? Napay last nga haon. Ay tik na sudan ah. Panahon pa ni kuhan yung sudan mo ah. Wala mira Dani? Burrito na ko ng kuhan guys, puso sa saging. Sa high school pa ko. Magbawag ko ka ng kanon. Ibutang rin ako plastic din. Ako na siyang ikuan. Ibutang sa sulod sa kanon ba. Naman ko soke sa una natagadir sa mga maligyan sa eskwelahan. Nya, kumot-kumutol. Murag ka ng linginan ba? Murag ka ng murag ko ang siupaw. Muna ako itimo. Kaya panyod to. Burrito na ako puso saging. Pero kuan ka ng halangon. Butag na nga sili baka nang halang kayo. Gapon di sa gamuang sudan ginisa nga puso. Unsa kay daghan man wa mahurot mao ning bahaw ang gibula-bula kay sayang man, mo di ba? Sudan pa. Tipid kay si ma'am. Tipid ta karong panahon na kay krisis. Magtipid ka para si mga kaugmaon, di lang puro karon nimong nahunaon nimong ugma. Tanawa. Kasaban ka. Di ko nung ngaron. Ugmapod. Magunaw ko na ugma. Huwag kang 1 day millionaire. Hindi ka Huwag ka millionaire. mag-isip na Nahunaon ngayon. nimong ugma. Hanggang ngayon. O bukas din. Oh. Manigingan palami-lami karon ja ugma wa na. Unang jud nimong ugma di ra ang karon. Na. Kinahanglan jud magkuan jud. Magtipid. Magtigom karong in case emergency na kay makutkuot. Ini kay sausaw ni sa ketchup. Ketchup. Kundi katong sweet and sour na kuan ba ba? Katong halang ba? O di ba nasudan pa. Nawaan lang ng paraan ba. Para-paraan lang guys ba. Daghan makikiluto kay. Sayang Dua ka puso. kuan gahapon ginisa karon binula-bola. Gaya ng pagmamahal mo sa akin, binubula mo lang ako. Loh. Mambobola. Perting hubaga. Ano naman? Walang matubang nimo kay paluway nila. Niya matanggap ng hubag ah. Kanang hubag be. Hubag ba? Imburot ba? Kawa ka ng hubag be? Sige naman kung balik. Ah, manig pa dyan yung inubag. Unsa kaya nga naman ni hubag? Mayayuhan ko din ni hubag kuno. Sige magadihag. Pamantay. Nakuha, dala na yung mga nauron. Lagyan pamantay. Kailan mahimo? Siyempre masaya ako ngayon kasi wala na ako sipon. Magdingal sa tagluto ni mama. Bati. Pagkatigan na yung mga nauron. Sabak ka. Arang hubaga. Mambo. Arang hubaga. Naitok siya sa kunihubag. Ngita sa hubag. Wait, hubag kayo. Nalibog siya sa kunihubag.
Sabak. Ano pa? Wait, ubig. Yan na guys, agatang bula-bula nga puso sa saging. Mas may saging na puso. Ang nagluto Nanja, ng puso. magutan mi ni mama. Diyang nilaway nga kamunggay. Tangad, ganing tangad kada adlaw jud ni guys, na itangad. Pampawa sa blood. Pampawas sa high blood, di lang sa high blood. Daghan, mga beneficiary ang lemongrass. Ito, i-search ng unsa benefits sa lemongrass. Lami lagi sa tang lawas. Pampahinga sa sila sa tang kidney. Pwede man niya lagaon ra, imo ni mo kuan, pang tubig. Mo na ka ni mama. Kaya ikaw, ginom ka dihag lemongrass, pero mawa na imo ang pagkakabian, galiwaros kang dakot. Natang kananing atang puso sa saging. Lamig guys. Sandok na ko. Lamig. Lami na ikaon. Lami na ikaw gubag. Mukhang nabuang. Ganyan ka pang si gubag-gubag. Ay, gubag. Baga. Baga. Pumuta di ay. Baga na ito lang yung gubag. Alam mo ba, wala pa kumulang yun ba? Taga diri na siguro akong asawa. Yan, nagmahay kasi mong nasabi. Kung nagtinaran pa kasi mo ang pagka-tao, narantaan na imo ang trabaho ron sa Cebu, naranta ka ron nagtrabaho hantod sa hantod, manta ka Langyaw, Manila. Ang sa may nang ganun ning abot kag Manila, nga lami man tagtrabaho diha sa Cebu. Siyempre, para makatilaw patag Manila. Kaya sa Manila, lindot kayo. Medyo nga to kag Manila, kay mong gilayasan yung silingan. Ay, grabe. Ay, silingan. Baka ulaw mo ha. Pagklaro niya. Ay, bako gilaya sa silingan, oy. Tangi. Oo. Sa kalamay mo ka lang. Guys, gumagawa sa pinto. Ang makarama ka mouse. Mula siya yung iprito. Oh, bula-bula. Labang pasadit ka kadro pala. Sa ikan yung nipon. At sobrang hapon, nasadaan pa. Muna yung una. Itang mga Pinoy, madiskarte. Balik nun akong ubuda. Swerte ko kay ubag ka. Oh. Muna kay murang Joke lang, joke. pag na may gipangita. Ano diha? Babaan gid ka sa butaan kag sa Dios Ginoo. Bitaw. Grabe naman ito putahan. Wala naman akong ginawa masama. Istorya rin ako ha. Nanakit ko. Tawad ka. Nanakit ko, aman. Kamanakit pero imuhang pinahuna sa na. Kung saan man ang uno na? Siyempre nilang to kang lameda tuwarang kahubag. Ikaw ra. Siya rin yun. Wala kumingon na. Wala kumingon. Sa kuha ka mo nga nabasa na na imong utok. Niyari ko lang, hubagan mo na. Ay, sus. Niyari ko. Huwag kumingon. Kanang magbanta. Ano yan? Bisag din na pinainga na imuhang liog. Kasabot na ko do. Hindi pinalingi kina ako sa likod. Gawa Kaya doon ako si Muhang. Gawa na guys, para makabawas. Isos. Kaya po kung nga din na pinainga na imong liog. Kinamo ko sa likod. Pinuntar di ay. Pinawad siya ko. Tawa ka. Tinawad no. Bisa ako may swilag psychologist. Kamo ako musayko. Buta na tagmutan na. Kung saan may makuha ng mutan na rabi. Lami. Gusto na gamutan na. Mahal na dyan ka kay. Gusto mutan na. Lisod na yung mata. Nay, guwapa ko ang nalambing. Dali. Angkas na diri. Angkas na diri. Ay, dayang kas na diri ko. Asa kasi nagkuha na. Ay, sunod na tinawad no. Maluni mo. Tangi. Tangi ka. Ano meron ni mong mga ta? Gawa-gawa ka ng kwento. Ay, sir, motor ka ka isa. Yan mayroong siksa ni Nanday. Angkas na diri. Maluni mo. Day, angkas na diri. Nakabawas na ka na. May bawas na nyo ka. Nawa na pikon.
Angkas na diri. Nawa. O, tinuod daw. Diya. Di kuro. Ilang kadog na o. Ilan tani mo. Siyempre, mula ko siya magmotor siya rin sa pagwapo. Diyan na kayo. 96K. Angkas na diri. Huwag na kasawag na chicks. Piningana ka. Pero ang mata lang, budyo. Unsa pagtanaw? Unsa pagtanaw? Ano? Pwede di ay. Siyempre, mo piningana na makasawa ko. Na, mislit. Ngano kayo ni mga asawa guys, may kaya mahimog istorya. Huwag mo uban ko. Medyo ka uban, matagtag ka. Nabarabag si gusto tato ta dito ta. Maglaag ta tato ta dito sa kuwan. Wa pa'y sabi-sabi ka sa padong. Mandiag mo uban, di pa banan kay mabilat. Jesus. Si Jay gusto mo na ko di magpauban. Kay. Ang ganda. May ka. Diya. No, ayan naman siguro. Ano mo na si Jack na chicks nga mula bay nga to padagdag. Pag chicks po nga murag no angkas po dayon. Kay Luilon tay mong gipangasawa. To, imo din makuha yung kapalaran mo ko mga asawa ko kani, mga asawa ko inani, di mong good. Masawa man nimo gustuhon nimo. Yung pugsunin kong lingon. Tanawa ako imong lagi kong giasawa. Nya kay baw kung taga-bulang asawa. Imong gigusto. Nya kay baw di ka na imong asawa, gusto ka mga asawa ilong ka di mangita ka dito, nana lang mga asawa tangi, kapalaran Imo niya. kung gigusto tanawa ning muli kog buhol di ka pa ubanan ning uban ka. Di mo jang gigusto. Dini mo ko ning kapalaran. Ikaw raman mo ining kasi mga kapalaran nga makasawa kag taga Bohol o tanawa. Asi siyang gihaglit guys kaya ron di mo uban na sa Bohol. Ning uban jud ang ginan nga adyo ka uban kay na iyang kuya didto nga kuan. Brumbado pangpahaglak ra guys ba. Kasi siya nahaglik ning uban jud. Alam mo, ang tao ganing kanang dili masamang intention, kanang intention na totoo jud, di naman lok bisag mamatay pa. Di. Ginusto jud nimo nga makasawa kag taga Bohol. Oh. Ginusto at saka kapalaran ko na rin. Kad matag una-una. Kabugnaw. Gigutom na siya. Isakto nga maluto ng kamami. Bitaw buutan man taga Bohol guys. Para na ako. Ambot na kay para ninyo, kamo na asawa taga Bohol. Para na ako buutan ng taga Bohol. Kaya ang asawa taga Bohol man. Paman mausab. Hapit na 20 years may nagsama ako mausab guys. Magyapon nilakon. Luran. Muna taga Bohol guys. Nilakon, luran. So, Maulaw man siya. Maulaw ka? Kana ako, abe, kana. Pitong taga Bohol guys. Nilakon dam ni siya, luran. Di siguro tanan. May kapungtan, nilak na siya guys. Mapungot na siya. Magpanda na siya, magyabaw. Buutan yung asawa. Tungod kabuutan may ganing punan nagbusa sa asawa ba. Taga kaya Bohol mo kung ang gyapon. gidaji, imong pagkaon ni lugaw. Diyan kan guys, pagkaon guys lugaw, nga mais. Ganahan ko guys. Gimingaw na kong lugaw na mais. Akong gipalugaw. Pagkaon na gyud una kay watan sa nato maluto ako ni mama. Lumang ganahan. Lugaw. Mga unta guys. Siya mong nakaon pa nga magimim kimang kadiha mga magang nahungot. Ay kutsara mi. Singki. Gimingaw na ko kaon ni guys, nilugaw. Lamin ko dito lugaw. Ikaw maglugaw ba dili? Mukaon. Apa Kaon lugaw. Kung pagkaon guys, lugaw, kay lamig ikaw lugaw. Pangwa sa arahat sa
Ang kuha ni mama, utan. Medyo ni mawa na yung utan ni mama, kada adlaw ba siya na. Bawa sa arahat sa lalamunan ba, lugaw. Unsa kay butang nindot ani? Kukwa. Sabi. Kukwa. Ketchup. Kukwa lang, di na ko ni hurot, gamay ra kay butang. Maka-kolesterol ra ba po ni mga sige tag-sausog mga ingani. Karno. Masahay raman. Kartoy tag kukwa asin nung ganana naman. Murag Milo. Murag pagkahulog way ngipon guys ba? Hi guys, mga unta. Dali ma, mga unta ma. Mga unta mi guys, makita-kita na putang dya.